Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagareakan na pod utro bali follow up bali ni sa atong video atong niagi nga atong si Franz og ang Broken String. Oo, kanay follow up ni sa Broken String nga band nga di ba atong niagi nangutana ko kung sa inyo mga i-comment ani taga-diini sila mismo sila ang nitubag sa ato. Oo, ang account nga nitubag sa ato ang mismo nga main account nila nga Broken String bali. Broken String Bohol. Oo. Ano na so nang itubag po nila nga taga Clarin sila. Pasalamat kay ta nga mismo ang atong giriakan nga ban mao gini kuan sa ato may nitubag bali sa atong mga pangutana atong pungura. Oo. Ang atong pagreakan karon nga kanta request ni sa usa man siguro nga fan nila o sa viewer na to itan-aw nga gusto niya reakan ang ilang cover daw nga Lason Mong Halik. Oo. Lason Mong Halik. Ato ni siyang pagreakan kung unsa pag-cover po nila o kang Katrina Bilardi ba ni? Sige, atong tanawon, di na ta maglangay. Pero sa mga bag-o diha nga nasaag sa atong channel karon, kita wa pa ka subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakitaan ni. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Pero pag-speak mo nga putol-putulo na to ha, kay yun ana, promoto man ta sa rules and regulation niya. Ato pong ibutang ang link ani sa original nga video para kung di mo ganahan nga daay nagtabi, pwede mo dito mo tanaw. Okay? Sige. Basta subscribe mo sa ilang channel, Broken String Bohol. Kana. Subscribe mo sa ilang channel. Magsugod na ta. Okay, magsugod na ta. Wow, po kayong gitarista ang pagkatugpa, no? Oh? Minsan natikman ang init ng iyong halik. Wow, labo sa Akala ko narating ko na ang ulap sa langit. Sa aking pagpikit ang tanging naisip, ikaw na sa hanggang wakas ang aking pag-ibig. Ngunit biglang nagbago ka. okay. Hindi na madama kapag kapiling na kita, nalalamig ka na. Bakit kaniya nang Wow, po kayong kontrolo. na ang akala ko ay langit, nilaro-laro mo lamang ang pusong nainip sa'yo. Umani akong giingon atong niagi nagreact ani nga di man kompleto gud. Karon kompleto sila. Bali na anay drummer, bass, lead guitar, si kanang naipo keyboard. Pagsugod pa lang sa ilang kanta karon grabe ka nindot kayo. Nindot kayo pagkakanta yun. Oo, lahi na po ni siya nga singer. Atong gi-reaction na atong niagi. Lahi na po ni siya. Kasi pangana ni. Oo. Okay, padayon ta. Nakayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon hinahanap pa rin Grabe. ang lason mong Pagpalsito ba nga mag-control kayo? Oo, gitarista pa imo ko do. ako'y
Mhm. Tirati kay init ng iyong Gwapo kay Udyo sa ilang kuan. agad akong nadadarang kapag ikaw ay umaga. Mhm. Ngayon'y nag-iisa, laging nilalamig na wala na ang Isa ining ilang pagtugtog ani base nag-live stream ni sila, nag-live streaming bali. Oo, murag kuan man nanganta sunod kuan sa mga kuan nag-live bali. Nagkuan naman sila. So kini akong nakita na ako ni sila sa akong sige tanatanaw ko sa ilang ubang mga video. Kini day sila kuyaw ni sila kay nakatugtog naman po din ni sila sa kuan. Tugtog na ni sila sa ASAP day. Oo. Grabe ka sikat na po din ni sila. Mao day itong niingon si Francis atong niagi na tong video, niingon siya nga idol nila sila. O Broken String. O, idol ko no sa ni Francis kining Broken String. Abot na gud po day ding Manila po day kuan. Daghan na po day sila mga kuan po, kanta po. lahat. Mhm. Ito'y naging panaginip, ngunit biglang nagbago. Gwapo sab. Hindi Kini naman nga singer nila. Nindot po day tingo po do. pagkapiling Pila kabok ni singer day sila. nalalamig ka na. Bakit ganyan Mhm. ang iyong pag-ibig Okay. na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip sa yakap mo. Okay. Ay nagayuma, mag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap pa rin ang lason mong halik. Mhm. Gitara. Mhm. Master po day yung gitarista po do. Grabe gitarista po. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiidlip sa yakap mo. Ay nagayuma, mag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon'y hinahanap pa rin. Isa. Grabe. Grabe ang teknik po niya sa pagkanta po ani nga bae di ay. O nindot po kay pagka kuan po mo iyang pagkasyagit ba nga kuan ba murag gikan gid sa diaphragm valley sunod ipagamay lang niya ba. Oo. Tungod sa kataas magini nga kanta gyud. Grabe ka nindot kayo. Kana ko okay na pong gitarista nila, nindot magiday kayo mo gitara gid po din eh. O ilang lead guitar nindot kayo master po kayo kuha magkayo ang original gyud. Ang lason mong halik. Mhm. Oh, gwapo po kang keyboard oh. Lason mong halik. Gwapo sab. Okay kayo. Okay. Nahuman na po ta. Nindot sa bida ini kining Broken String po di ay. Kani atong na reaksyon na natong niagi nangutana ko sa inyo. Ug mismo nagpasalamat ko ako salamat gyapon ko sa Broken String Valley. Mismo sila mismo may nitubag sa akong pangutana didto sa pikas nga reaction video na to atong niagi. Oo, ningon sila ang nangutana man ko nga taga diin sila. So, itubag po ko nila sa comment section po. Okay kayo. Kana may okay kayo nga kuan. Niana sila nga taga Clarin dai sila. Clarin Bohol. Oo. Atong pag-react na to ato kay man to bali nangutana ko kung taga-diin sila o bali basta mo na akong gipangutana so pagka
human ato, mga 2 days ago, mga 2 days ago naman to, nag-reply sila mismo ang nag-reply. Oo, ang broken string bali nga kuan, ilang account bali ang i-reply sa ato. O, pasalamat kay ta. Pleasure kay para sa ako nga nagka-react ko sa inyo. Ayaw po tayo copyright po. Oo. Salamat kayo sa inyong tubag sa ato kung mga pangutana. So karon akong pag-reaksyonan bali kung unsar po yato nakita o unsa po kuan. Bahin po sa broken string bali. Makaana ko ba nga kamuna na ko sige tanaw sa ilang mga video. Research ko kini pod sila ni abot naman po din sila sa Luzon ay sa Manila. Nagtugtog naman dai po ni sila sa ASAP dai. Oo, nakatugtog na sila sa ASAP. Sunod sila nagtugtog so nay mga lain nay nikanta nga mga artista bali. Oo. Ana nako nga sikat na gid ini ngadto sa Bohol siguro. Ako lang wa kahibaw kita ani. Grabe ka sikat na gid ini sila. Oo. Makaana ko ba nga bahin sa ilang gitarista sa pangalan Hari ba ni? Oo, na may nakabuan gud dito so wa man gud nakabasa ko sa mga pangalan ay Neil John ay kining babae dahil kanang ilang singer mo ni si In din si Hari murag tanaw ang tingnan ng gitarista wa man gud gibutang ngadto nga kada usa nila mo ni siya bis ba na siya o lead guitar wa man gud murag sa akong nakuanan lang kay murag leader of the band bali ang dating ani nga si kani Hari man siguro ni kaning ilang lead guitar. Nindot kayo lang performance o pag-copy gihapon covered ani nga kuan kanta. Ini nga kanta request gihapon ni sa ato sa pasin fan bali ni siya kang sa broken string. Mo ano atong ning reaksyonan karon ipaloopan na to og reaction kay unsay request sa atong mga viewers mao man gid pwede na atong kanon tumanon, di ba? Sige na lang ta magdugay, nindot kay ilang pagka-perform karon. Nindot kayo. Comment kung kamo naganahan mo ani sa atong video, di ba? Nindot kayo pagkakanta sa nila. Sa mga bag-o diha nga nakita sa atong video karon nga wala pa nang ka-subscribe, subscribe na mo kung ganahan mo yung ani nga content. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakakita ani. Okay? Sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, ini si Injans TV. Proud Bisaya. Peace out. Kapag gabi